Sir, hari aku. Selamat sekarang ya. Oh. Nah. Aduh kamu aning karena hatak nih mo. Smile loy. Ay. Limut-limut teh. Selamat kita jeram ya. Dijeram Hari na ko teh. Selamat kita. Dia nang baboy, mawagin ang baboy. Ikaw kapasingan lang ha. Undangan na. Undangan na ikaw man ha. Ina sila ba nga? Ipaundang na ikaw man ha. Ipaundang na ikaw man ha. Ay, pakita. Tagoy. Kumuta kayo makita si Ariana. Kata na ko eh. Ha? Bye, tutok. Mausa bang katawa sa tao din sa kadawat kwarta din no? Ay. Ari na lang may una na lang may at bagat na dito ha. Oh, kapit lang may shop. Oh. Adto lang rumi magbuhat dito. Spotting na kung ba no? Kurasa mo ning down sa atis pre. Surprise. Kinawat ni namo guys. Karang kawatan guys oh. Natog man tagiya. Tagiya ni tanga dito ba natog. Ano mo lang. Tara guys oh. Ngawat na pud. Mo na ning bouquet. Amo hatagan na niya mulatan. Away pa, hatak naman sa gradit. Balik rin bro. Ha? Nabalik? So, ito din kanina nagundang atangad guys. Ano guys, yung nagundang atangad guys. Ito ni sa daan dito sa dapit sa laser. Ya, ang pinakadool nga bay. Natog man tagiya. Awa lang gipunit. Digaw na Targo. Ano bitang tugtog? Tara. That's right. Ato na mi sa kuan. Ato na mi. Let's. Happy graduation. Naman to si Pablo Zay. Matruin ba? Wala. Tahap na ay. Hihi. Matruin ka ba? Oo. Nah, Gabitos pre. one lang. 1 feet. Half lang ay half meter. Kanarang ribbon te. Salamat Okay, salamat. Oh, bili ni mo ni. Bayi dia usara gede bayi. Pila sukli si mo? Duha ka 20. Usara. Pasara dai. Abi wag na kay discount. Talen patabangon sa amin duha ni. Okay, salamat gid ha. Thank you te. Bless, good luck sa inyo. Pakawayan mig sa natin. Are mo. Are te. Pagkuha ka din na di amor pre. Ay saba. Atik butangan ni. Pero, dagan bro. Cawa na ni. Mataga ka pre ha. Atay na ni guys. Mura magnanapas. Sa pagtutubo. Ego na pre. Tawa na. Masa ko no? Patay tani. Indutan ang buha ko no? Patay ba? Ngayon na? Ngayon na? Ano nag-book eh? Matik na. Matik na? Matik. Paul. Andam-andam dia. Andam na lag-asin. Titamba sa kutul-kutul pre. Ba? Kacalis. Guys, na namin diri guys. Luyo sa complex. Tara, wala na mo video guys kay kuan magini ba sa himuon ini mo nga buha ka guys kinahanglan focus juga ba. Ang tanang mga leaves kani ma-align ba. Itura alay na yung bagay. Ang mga sanga-sanga sa tangad ma-spread ba. Naibuk bro. Kana sakto na. Bumbilat ba? Bugilit. Tara. Da. Buhi pa ba ito taga na pre? Haribon bro. Asam to.
Gold eh. Pero ayun karang tao ba? Kasi magpabuhat og buwag gira. PM lang PM lang mo ka Ganoy TV. Ano nang binuang ha? Ano nang tinarong? Binuang lang ta. Oh. Charo. Problema ni ron kasi muda. Mauwa mi siya muda. Ako pud mauwaw. Patay tani. Dati dano. Sana Rostano. Di jud ako nagpasinugdaan niya. Dano gid. Ano ba? Pre. Mura nagkugos og kuan eh. Takpan na nay. Dongpol, sobre kay Dongpol. Bago may saan eh. Abot na lang may maman. Abot na lang may maman ang program pa. Ako man na. Tingnan natin nagbalik. Shout out din sa mga amigo no. Si Agawapi. Isa kay nga rin na ni. Babae lagi. Shout out din mga shout out be. Shout out ko sa kuan, psychology. Teka. Tibok department to eh. Wa nga shout out yun. Tibok department. Kalau ba pormahan agaw. Asa ito kanang prox. Mole pang mga tirador na psychology. Tirador ba? Muna aesthetic sa panahon. Sa panahon ba muna aesthetic? Agawapi lang malakas oh. Basta gagyat nga na ni. Basta kay bawa na mo psychology. Mate ka oh. Matik na naon sa taon ta. May karon diri sa Bywise Flower Shop mga katambay no. Bywise Flower Shop. Kaya si Pare Ryan, kaya palitan niya ang uya bukuan. Kanang bouquet, flower bouquet. So, nasuguan min niya palit diri. So, 20 minutes pa daw na maman ang buwak niya. Buta, makaya pa ba kani sa oras? Hapit ako ito maman ang graduation. Kaya nagpalit min diri na si Danor diri. Bago pa ng mata. Ay, klaro. Pre! Mana na yung palit rin. Balik na yung Rose Complex. Ikaw kay tagaan. Priesta. Banal ang pambir. Ano pa humo to? Yeah. Bayad na pre. Pass your papers pre, pass your papers. Ako pagkaputilya na mo. Yeah, thank you kaya. Sige satisfied buyer ka? Okay ra ka sir? Patay, kaning motor di gini pagamit og laing tao. Pero Girlfriend. tungod kay Labman, gipagamit ang motor oy. Lagi di ko. Kiss kami. Bol! Happy condition dong. Mana pakita na mo. Ito. Dong, urat. Dong. Bye. Let's go home. Yeah. Noy.
Noy, congrats Noy. Salamat ginayo. I love you. Congrats Noy. Salamat ginayo. Bayuta. Manamang event mga katambay. So manangtang nami. Tinatangay na skirting oh. Sir! Ghost ba kaya? Di na. Ganaldo. Okay ra ka? Tapos yung tangog tiwas mga ga. Ay, kuman. Mula sa may padungan eh. Ha? Yo, baka dia, usa ka? Ako sa tangon mga ga, ako sa tangon. Loh. Champion naman Golden State. Kayo, ginasalay na may buwak-buwak. Di ka maminaw sa instructions sa kanang mga... Thanos nyo, pagod na. Si Thanos nyo, pagod na. Almara, higday-higday. Ito pa'y buwak. Wala maglubong. Ngaway pagkapalong. Ako na yung pagka-pictura, pagka-abay. Yawan ako yung ano. Tayo. Snackins. Ngapo. Idol. Yung lingi idol. Thank you, Lord. Thank you, sir. Thank you sa Mamang Dardar. Shout out sa Mamang Dardar, no? Shout out sa happy birthday. Happy birthday, te. See you tomorrow. No, what do you ka? Shout out. Salamat kaya nito yung snack na mo, te. Nah, kuboy. Nah. Grabe ang mindset eh. Salamat, sir. Karo kaya para di kasabahan ba, para kalagaw babalik. So mo sa tanang adlaw karon, adlaw mga katambay no. Happy graduation no. Congratulations sa tanan mga ni-graduate karong school year 2021-2022 no. Kuan sa inyo, happy graduation ya. Naot ko nga happy mo sa inyong graduation. So karon kay ato siya tapuson no kay daghan pa may katuan, daghan mag nang-invite sa mua. O kumbira, daghan nang-invite pero duha gid ka buok. Di ba gaw? Amo sa to malakaw man mi. Ato siyang tapuson kay basin niya mga hubog mi no, sige lang taga hubog sa tong vlog ni. So naot ko nga lingaw mo no, naot ko kita tayo nagbalik. So daghan kog pending nga videos pero okay na siya. Ikaw? Ang mga pending na mga videos dito to dali edit kay para lingaw ang atong mga ma-upload nga video no. So more to siya nya. Naot ko makita din balik sunod ay mo kalimot sa pag-comment, like, share and subscribe no. Ganito TV anay out. See you.